ang usagid pinaka-importante niingon ni Jesus Christ. Kung say kuwang nato, ang kulang nato ang pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Ngano man ang pinaka-importante maminaw kita sa pulong sa Ginoo kay mao na atong kinabuhi, mao na atong guidance diri sa kalibutan. Walang gingon ni Jesus Christ, Marta, Marta, nagkapuliki ka paghanda kanako. Ingon siya, Marta, Marta, nagkapuliki ka sa mga butang nga dili mao. Apan si Mary, matod pa ni Jesus Christ, ang butang nga dili mao nga imong naangkon, Marta, mao katong butang nga naangkon ni Mary nga mao ang pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. O bitaw nang maminaw kita sa pulong sa Ginoo, manita dili ta mo ani diri aron mag-awit lang, mas daghan ang pag-awit. Sa tinud lang ang awit, usa lang naka-fruit of our lips. Ni awit ta kay naatay dila, naatay tingog, di ba? Manang pulos akong tingog para na paghimaya sa Ginoo. O na ayaw gamitan na imong tingog sa panghimaraot, sa pagpanaway. Ayaw na gamitan imong dila nga diin magdaot ka sa katao kay kana kung ikaw iya sa Ginoo kana imong dila para na sa paghimaya sa Ginoo. Mabitan ang ningon siya dunay ingon ni Apostol Pablo, walay tab-ang matubig nga magagula sa dagat kay parat man ang dagat. Ug walay parat nga tubig nga mugula diha sa sapa, tab-ang man ang sapa. Ampot pasabot niya ingon ni Apostol Pablo kana imong dila dapat pangpandaig na sa Ginoo, ayaw po na pangpanghimara og tao. Kaya ang gingon sa Ginoo love. Ayaw gid panaway. Bisa pag bahalag matuwang na siya, bahalag maunsa na siya, basta ikaw ug ang Ginoo serious gid mo. Amoy relasyon nga din, spiritual relasyon, ayaw lang isaba na sa mga tao. Mo bitaw na kanang mga gingon din sa Bible, mo niya kung ipainom ninyo. Mo nang gingon ni Jesus Christ sa mga parasyug mga eskriba. Kini mga parasyug mga eskriba, mo niya ang mga lawgiver sa Ginoo. Sila mo untay musulti nato kung sao nato pagpahulay. Pero di lang na sila musulti. Ingon pa sa Mateo, sila unta ang dapat musulti sao nato pagsulod sa gingharian sa langit. Pero wa nila nagisulti. O bitaw na nga ang pulong sa Ginoo naghisgot kung si Jesus Christ ni ani dinhi nagdala siya og mayong balita about anang gingharian sa langit. Kanang gingharian sa langit mao kana ang templo nga gitukod ni Solomon sa dapit ni David sa iyang gingharian. Mao bitaw na katong Jerusalem is the kingdom and the temple of God naa diya sa kingdom sa Ginoo. Mao na si Jesus Christ kung imong basahon ni ani siya dinhi aron maghari sa mga tao. Siya magpadayon sa gingharian ni David. Nga katong gingharian ni David, nga din ang Jerusalem, na dito ang templo. Kay kanang kung Jerusalem, balay na sa Ginoo, gibless na sa Ginoo, mo nang naay giingon sa Revelation, manaog ng bagong Jerusalem, kana kung giingon, within 1,000 years, dalon ta dito, na kita dire pasudlon. Mo na atong provision, atong abot ta dito. Kaya kung di ka kasulod sa church, nga dili ta mahimong church, kung mingon sila, we are the church, tinuod na. Kung di po ka musulod sa church nga atong gibuhat, nga gadiran, kanang atong tapukanan, so dili po ka gitawag og church. Dapat kung ikaw, church, gitukod ka sa Ginoo, dito gyud ka sa iyang balay. Mabita na si Jesus Christ, samtang gipangita siya ni Mary o ni Joseph, ningon gud si Mary nga, anak kanong buhatan man minimo ini nga wa ka nagpahibalo asa day katulog ka adlaw silang gipangita na nakasumbong nga ang imong anak tuara sa templo. Matay nungdan si Mary o si Joseph niadto dayon sa templo. Matod pa dayon ni Mary nga anak kanong gibuhatan minimo unsay tubag ni Jesus Christ. Ano mangita mamuna ko? Anhig ko sa balay sa akong amahan. Atong templo kay siya man ang sugod sa Ginoo nga diin magpuyo sa balay sa Ginoo. Una kung kita anak sa Ginoo, ari kita sa templo, naa kita simbahan. Mao ni ang provision unya puhon nga diin unta makasulod ta sa gitawag og kanang dili binuhat og tao. Kanang binuhat ni Jesus Christ nga ikaw nga Kristiyanon gitukod jud ka sa bato nga ang bato as your foundation kanang sigurado gyud nga pundasyon nga diin ang imong pagka-Kristiyanon. Adunay reason pinaagi sa pulong sa Ginoo nga ang pulong sa Ginoo mao nimo kinabuyon.
Mabitaw na nga din. Gitawag og hypocrite ang mga parasyo mga eskriba kay nga naman. Kusog kayo mo ampo. Muna isgutan na to ning spiritual church ha. Kaning spiritual church. Sikreto ni. Spirito lang ni ba? Pagbati lang ni. Dili ni gitawag og hypocrisy. Kanang pagpakita bilang Kristiano ka kay sige kag simba, ya pagabot sa balay na lang nimo muawit pud ka, musayaw pud ka, mubasa pud kag Bible, dili na mao. Kung mubasa kag Bible kani adto sugo nila, matod pa niya when you read and hear the word of God is in the day of the Lord and in the house of the Lord. Sa adlaw gyud sa Ginoo o sa balay sa Ginoo magbasa ta kung maminaw. Diri gyud. Mo na gingon niya, mo bito ng mga tao nahimo ning abomination ni gingon ni Jesus Christ ang ilhanan, ang number 1 ilhanan ra bang anong mubalik na si Kristo kay nahimong abomination ang mga pagsimba sa tanang tao nga diin gipropesiyan ni Daniel sa ulayng adlaw nga sa diya moabot na gani ng abomination that make it desolation nga makahatag ng katibulaag sa mga tao. Katibulaag mga yuta. Labi na kung muhari na niya ang gitawag og 666. Pwede naman ta pasimbahon. O bitaw na si Jesus Christ ni ingon, umari kamo kanako kanag katong giuhaw ug gigutom kay nganuman. Pagabusgon ko kamo. Kay ang mukaon ug miinom kaniya dili na gutngon dili na uhawon. Kay nganuman moabot ang panahon katong gipropesiya ni Amos nga dunay kagutmanan nga mahitabo sa kalibutan dili kalanon ug ilimnon kundi sa pagpaminaw sa pulong sa Dios. Yung mga tao daw muadto na sa abroad kay mangita ug magwawali. Siyempre pandaman naman ang mga magwali. Wala samtang di pa na maabot. Maniming kamot yun nga mapuno yun sa pulong sa Ginoo. Na kung unsay atong buhaton pagbalik sa Ginoo, kay nga naman una mo balik ang Ginoo, adto na manggig tribulation. Kay nga naman, mao ni ang ending of the world. Tapos manis kalibutan kung ang mga tao gibahaan, gilunupan, ending lang to sa mankind. Itapos lang sa Ginoo itong mga tao. Unya gibuhat na po niya ang another na po generation gikan kang Noah. Pero karon tapuso niya ang kalibutan. Kung ikaw nagpuyo sa kalibutan, apil po kag tapos. Nganong kalibutan man yang gingon? Aron maundang nga ang buhat sa Ginoo. Undangon na niya ang buhat ba? Mo nang itugot niya nga kining 666. Buhari jud. Mo bitaw na kung gingon ang Ginoo nagbuhat na mo nang di puta mahadlok kay ngano man ang Ginoo naghatag provision spiritually. Mo bitaw na ayaw mo pagpakita nga diin kamo mga Kristohanon mag-awit mo sa balay niya pagabot sa balay mo ampo pagyud mo labi na kumukaon kusog kayo mo ampo. Abi no ang prayer ang gingon sa Ginoo is secret na. Sulod lang mo sa kwarto aron ang Ginoo sa langit kung tubag yun ninyo para na ako sa tinuod lang wa ko nagpakita og mga pag-ampo sa mga tao halos magay na magpaampo sa kuha sa iya abi mo say akong sulti sa iya mo magpaampo nako anang mga masakiton nagtudlo man si Jesus Christ o ang Ginoo may tungod kang Isaiah giinan si Isaiah ayaw ni iampo ni tawhana kay wa ka kay balo basta dia rebellious spirit ni. O bitaw na kanang prayer na to, dili na para sa tao, para na sa imo. Kaya ang prayer is edify yourself. Prophesy is edify the church. Muna ako nag-prophesy ko ninyo kay nagwali ko sa mga giprophesy ni pulong. Kanya kung mag-ampo gani, makapaliko na sa inyong kagalingon, speak in tongues, prayer na. Lig-uno na sa Ginoo mo kagalingon kay kamundo ang nakigistorya mo. Muna ayaw pagpakita sa tao kay matod pa niya, ingon pa ni Jesus Christ mismo na sulti gyud si Jesus Christ kung mag-ampo gani mo sulod mo sa kwarto aron ang inyong amahan nga nasa langit magatubag ninyo sa tago once kang makita daw mo matod pa niya nadawat na ninyo ang tubag wala na expectation nga tubag nimo ang imong nadawat nga ikaw imong gihimaya imong pagalingon or wala nimo ituman ang pulong sa Ginoo mo bitanan ni tag na karon ato ning usgutan ng spiritual yun kanang Zion nga dili na mao kana ang nga matod pa niya ang Mount Zion wala ay bukid diri sa Zion kay spiritual na mao kana ang gitawag og templo sa Ginoo nga manulod ka kanang sigurado gyud nga pundasyon sa 2 Timothy chapter 2 verse 19 ingon pa ni Apostol Pablo nevertheless
the foundation of God standeth sure, having this seal, the Lord knoweth them that are his, and let everyone that nameth, so manang let everyone that nameth, mga Christian, the name of Christ, depart from iniquity. Palayo ka mo sa iniquity. Kanang iniquity, dili ng mga bisyo sa gawas. Dili ng mga daotag buhat nato sa gawas. Kung dili ka ng mga gibuhat nato sa tubangan sa Ginoo nga mali. Kanang transgression mo natong iniquity sala ba. Nga kanang sala nato mga Kristohan, kanang wata nagtuman sa sugo sa Ginoo, kanang wato tag simbahan, watay kalipay, wato ta sa simbahan, wata kasabot, watay mga pulong sa Ginoo nganong ni anita dinhi, kinsa ato giani dinhi, kung saon nato pag-ani dinhi sa tinuod lang magbalaan ta kung anita dinhi. Kay kung musulod ka diri, wa ka kapagpangayo ka pasaylo, so therefore di ka balaan. Mo na nga ikaw nga ginganlan sa iyang ngalan, naa kay silyo. Kung sa silyo nimo, nga katong silyo about anang espiritu nga gi-promise gyud sa Ginoo, anang the seal of a living God nga ikaw anang anak gyud ka sa buhi nga Dios, anak ka sa buhi nga Dios. Ingon pa niya diri sa John, kaning silyo mo ni ang espiritu. Sa John chapter 6 sa verse 29, chapter 6 verse 26 to 29. Jesus answered them and said, Verily, verily, I say unto you, ye seek me not because ye saw the miracle, but because ye did eat of the loaves and were filled. Matod pa niya, kato mga tao nga nang sunod kang Kristo, mao po niya ito ang sundon din kang Kristo ha. Kung sila nagsunod nga, matod pa ingon nini, kamo nangita na nako dili kay nakakita og milagro, nanunod mo nako kay naa ko'y milagro gipakita ninyo, kung dili ang milagro nga akong gibuhat, ang mga tinapay nga inyong gipangkaon, kay bisan asa mo musunod, hindi man ay makahimo ang Ginoo tinapay niya. Ang ilahag yung pagbati tungod sa tinapay, dili sa milagro nga diin ang Ginoo is the Son of God, si Jesus Christ. Muna yung gingon din sa 28, nagsulti lang siya daan, labor not for the meat which perisheth, but for that meat which endureth unto everlasting life, which is the Son of Man shall give unto you. For him hath God the Father said. Namatod pa niya din, said they unto him, What shall we do that we might work the work of God? Sa 29, Jesus answered and said unto them, This is the work of God, that ye believe on him whom he hath sent me. Kung sa daw itong buhaton, gadin ang bulaton sa Ginoo, ang atong bulaton nga bulaton diya sa Ginoo, kinahanglan mo to yun ta. Kung sa gani na isulat tanan din sa pulong sa Ginoo ato nituan. Kung wabot ang Great Tribulation, tinuod na. Pero dili na angay ikahadlok na to. Ano mahadlok man daw tana? Ang Ginoo may nagbuot na, di ba? Kung sa tatong gibasa dito sa Daniel, siya ang nag-roll ana. So therefore kita, iya putang i-roll kung asa ta. Kung bitaw na nga din, magtuunta sa pulong sa Ginoo aron naatay buhaton kung sa atong buhaton sa diya nga moabot na. Uldo ka na, giingo man niya, alaot katong mga maddos na mga masuso, mga anak, alaot to sila, giingnan to sila. Kaya nga naman, wala man sila kabalo kung asa sila padulong. Kung bitaw na nga ang pulong sa Ginoo nagtudlo na to kung asa tamad to. Muna nga to ang karoon ang yun na. Nga matod pa niya din ingon sa 27, ayaw mo paghago ining tinapay, kundili katong tinapay nga dili malaglag, kundili katong mulahutay sa walay katapusan. Kung sa nga meat o tinapay o mga kalanon, mga pagkaon nga diin mulahutay ngadto sa walay katapusan, katong gisaad sa Ginoo nga atong Ama ni Jesus Christ nga silyo. Anang silyuhan ta ba, isilbtan niya. Magpasilyo ganit sa Ginoo aron dili ta mamarkahan ni Satanas. Si Satanas mo ani dili aron markahan niya
Katong mga nag-ingon nga sila Kristohanon, katong mga mag-ingon nga sila iya sa Ginoo, diha na makita kung tinuod ba ka iya sa Ginoo. O bitanang manulod ta dinhi. Kay aron dili ta mamarkahan. O bitanang ingon si David kaning balay sa Ginoo is a secret ni. Nga din nagatago ta. Kay ngano man aron atong kaaway dili kadakop nato. Dabaw sa tanan matod pa ni Jesus Christ, walay makaisnat nato. Walay hinagiban nga mupatay nato. Kung ang Ginoo daw nato ingon pa ni Jesus Christ, unsa daw mabuhat sa tao, mo bitaw na nga musulod jud ta diha sa Ginoo, sa balay sa Ginoo. Abi ni mga tao atong unang panahon, mo nang wa sila naluwas kay wa sila kabalo. Kano sa ni sulod si Noah? Mo pud na kita karon. Kung dili nato pangitaon ug tanawon kung kanus ata manulod, mao na ni karon ang mingon ko ninyo manulod nata kay gamay ra ning lugar ni, little space of grace lang ni iyang giingon. A short work, ha? Tapuso na sa Ginoo ning atong pagka-righteous ni, mo na hinungdan ato mga kauban kung wala man dili sila kasimba kay tapos usa sa Ginoo ang righteousness aron magpahalo na siya og gamayng buluhaton. Maghatag siya chance nato kung kita bagayod gusto mo atog langit. Pero kung di ka gusto mo na yang gingon dinhi. Nga dili ingon nga kita nakakita sa milagro sa Ginoo, kun dili ang atong tuyo dire tuhoan nato ang gisulti ni Jesus Christ. Kay si Jesus Christ mo nang pulong. Sa Corinthians, ingon pa ni Apostol Pablo, 2 Corinthians chapter 1 verse 18. Chapter 1, 18 to 22, ingon pa niya din But as God is true, our word toward you was not ya and nay. Kining ya, yes niya, or no, kanang nay, no. Matod pa niya, ang Ginoo tinuod, ang pulong, ingon pa ni Apostol Pablo, matod pa diya kaninyo, ang pulong daw nga giwali ni Pablo, nga ni kanato, dili ni yes, o dili po ni no. Matod pa niya din sa 19, for the Son of God, Jesus Christ, who was preached among you by us, even by me and Silvanus and Timotheus, was not ye and nay, but in him was ye. Tanawa. Ngano niyo siya, kini ang pulong akong gatag kaninyo, giwali namo nila Silvanus, dili ni yes, dili po ni no, kung dili, yes, good ni. Walang giingon tanan nga sugo sa Ginoo. Yes na, kung mangayo ka sa Ginoo, yes, good ka. Always yes diya sa Ginoo, walay no, walay yes, yes, yes lang. Kung dili, yes, yun. Gusto sa Ginoo nga din, ang iyang gusto, iyag yung ibuhaton sa imuha. Kung ang mangayo kita sa Ginoo, tanan pangayoon na to, yes, good na. Mingon yun ang Ginoo, ako nang ihatag nimo. Ang problema lang, kung hindi takabaw mangayo sa Ginoo, sa tinuod lang ang atong mga pag-ampo, dili man na mao nang gusto sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo nagtudlo unsay atong pangayoon sa Ginoo. Abi no, dili na niya gusto nga mangayo tag sinina, butang bugas, mga puloy-anan, mga butang kalibutan, dili na gusto sa Ginoo. Nga mao na atong pangayoon. Mao nang hinungdan sa Santiago ningon siya kamo nagapangayo apan wala nagpakadawat kay ngano man ang inyong gipangayo arang naman sa inyong kagalingon. Ang gusto pangayoon nato katong gipangayo ni Solomon. Ang gipangayo ni Solomon, knowledge, wisdom, and understanding. Unsaon niya pagpalo sa pulong sa Ginoo aron madumalaan niya ang mga tao sa Ginoo. Wala na ako nangayo ko sa Ginoo, knowledge, wisdom, and understanding. Wa ko nangayo pagkaon. Gano man, nag-promise ang Ginoo, ihatag ra na niya ang tanan basta mauna nato ang giharian sa Dios. Mo bitaw na nga ani gid mo simbahan sa tinuod lang. Siguro kamo na problema na mo kay ngano man mga tao jobless na, hopeless na. Pero kung kita iya sa Ginoo, we are blessed. I-bless ta niya. Kung nang ayaw mo kahadlo kung jobless mo, doon sa Ginoo. Ang Ginoo lang bahala. Kung ang giingon dito sa Ecclesiastes, ang buhat sa Ginoo, it will be forever. Kung ang Ginoo gani magbuhat sa imuha, wa nay katapusan. Kung kanang trabaho kagihatag sa imuha, sa tinuod lang,
Sa diha nga ikaw gitaga trabaho niya, makapasalamat ka sa Ginoo kanunay, hangtod na sa walay katapusan. Kay kanang imong buhat gihatag na sa Ginoo, kay ngano man nagapasalamat ka kanunay. Kay imong giila ang Ginoo nga kung wala ka diha sa Ginoo wa kay trabaho. Muna imong giila ang imong trabaho, hinatag na sa Ginoo. Muna kung hinatag na sa Ginoo, magpasalamat gyud ka sa Ginoo. Muna nga ang tinuod gayod, anhi gyud ka sa balay sa Ginoo, bahala ko tay trabaho. Ginoo nang bahala na. Mga kagutmanan diri, mga malabot mga problema na to, doon ang Ginoo, kaya ang Ginoo ray magdumala na. Ang Ginoo ray maggiya kanimo. Muna yang gingon. Matod pa niya sa 20. For all the promise of God, in Him are ye, and in Him, Amen, unto the glory of God by us. Now He which established us with you in Christ, and hath anointed us, is God, who hath also sealed us, and give the earnest of the Spirit in our heart. Muna ang tinuod lang. Ang Ginoo nag-promise gyud kaniya nga yes gyud ang tanan. Tanan atong pangayoon sa Ginoo. Yes na niya. Wa bitaw na atong pangayoon.